Labihan niyang pagkalaguta, sa uyab niyang nga maldita. Wapa man unta ang hitsura, ug ang lawas perti pang siksiha. Pero ang problema kay perti man nga igata, bisag kinsa ang lalaki nga mubira. Siya gipasaligan nga dili uno binuangan, ug magkinarong na ang uyab niyang pundatan. Pero iyang nasakpan, may laing laki nagikauban. Ang lalaki nilayat sa bintana ug nidagan. Wala gyud siya nakalihok, iyang nakit-an nga namuok. Ang uyab niya gisigihan na ug halok. Pultahan gipatiran ug gisuntok, gipagawas ang iyahang kalagot. Ang panty sa iyang uyab nga buslot, gipost niya sa Facebook. Daghan ang mga nangatawa tungod sa panty nga may mantsa. Uyab niya perting ulawa, gisigihan ug sungok sa barkada. Kay gipost ang panty nga buslot, na may hugaw dapit sa lubot. Ang uyab niya sige gyaw-yaw sa kalagot. Wala gyud siya nakalihok, iyang nakit-an nga namuok. Ang uyab niya gisigihan na ug halok. Pultahan gipatiran ug gisuntok, gipagawas ang iyahang kalagot. Ang panty sa iyang uyab nga buslot, gipost niya sa Facebook. Daghan ang mga nangatawa tungod sa panty nga may mantsa. Uyab niya perting ulawa, gisigihan ug sungok sa barkada. Kay gipost ang panty nga buslot, na may hugaw dapit sa lubot. Ang uyab niya sige gyaw-yaw sa kalagot. Usa ka mong mga babayi, kung moatumos balay sa lalaki, ayaw yun ug ibili.